Nakapahimulos ang gatusan ka mga benepisyaryo sa Pantawid Pamilyang Pilipino Program ug mga residente sa amihanang bahin sa lalawigan sa Negros Occidental sa dungan nga one-time big-time Philippine Identification System registration nga gipahigayon sa miaging simana. Ang maong kalihukan gipasiugdahan sa Department of Social Welfare and Development kauban ang Philippine Statistics Authority aron masiguro nga ang mga benepisyaryo sa programa sa kagamhanan aduna nay opisyal nga national ID. Nakatala ang Dakbayan San Carlos ug kinatibuk ang 666 ka individual ang narehistro. Nasayran nga kadaghanan sa mga napamiyembro mga bata nga nagpangidaron og 0 hangtod 5 years old. Uban ang mga giila nga set 14 potential beneficiaries sa 4Ps. Naserbisyohan usab ang gibanabanang 500 ka mga aktibo ug bag-ong benepisyaryo sa 4Ps gikan sa Don Salvador Benedicto. Lakip na ang mga residente gikan sa kasikbit nga lungsod sa Morsha, samtang malampuson usab nga napaubos sa rehistrasyon ang mukabat sa 400 ka mga benepisyaryo sa lungsod sa Toboso. Gilauman nga pinaagi niini mas mapaspas na ang paghatag og tabang pinansyal ug uban pang mga serbisyo o programa sa gobyerno alang sa mga nanginahanglan sa probinsya. In the heart of changing lives, kini si Brigada Marlene Aranez Albia sa 89.3 Brigada News FM San Carlos, The Music and News Authority.